Kasama ito ay kalagad. Kalagad. Tuwaga sa mautana, ang Bible ba, standard reference, dili? Yes, in terms of sa amo nga pagsabot, standard. Sa amo nga pagtuo, standard na. Pero in general, dili na matawag na itong standard. Kaya bisa na mga Muslim na, di man manoo. Diningon mo gina, dili standard na Biblia. Dili lagi standard in terms of general nga pagsabot. Kay kung moingon tag standard reference sa general nga pagsabot gigamit sa mga Christian ug non-Christian. Makakakitag non-Christian nga basa-basag Biblia din gituuhan. Anong gagamit mo ng Biblia? Dili standard ay. Nagamit mi ana kay amo man ang Biblia. Of course, para namo standard na sa among pagtuo. Pero in terms of general, nga i-apply nimo ato mga dili Katoliko, dili na standard oy. Kasi naingon nga dili na standard. Ay wala ko maingon nga di na standard. Standard na sa amo nga pagtuo. Sa amo nga simbahan ba? Of course. Pero in terms of general, dili dyan na matawag nila standard reference na kay patuohon nimong Buddhism na mo tuog Biblia. Patuohon nimo ang mga Muslim mo tuog Biblia dili oy. Naman na sila ilaha Quran. So dito sila ning tuo sa ilang Quran. Pero sa atong sa Biblia ang Kristiyano, liber na sila mutuog mo adaptar ana. Mutuo lang na sila ana. Kung ilang basahon, serve as reference nilang gamiton. Pero in terms of faith nila, di na nila gi-adapt. So, karon giusab na nimo sa inyong pagtulunan standard din. Bisa ko gaingog dili na standard. Ako lang giklaro unsa nga standard. Standard ba na as general o standard nga diri sa among pagtuo lang? Ya lang authentic man gina ka ng Biblia, authentic na para namo pagtuong Katoliko. Pero alang sa mga dili Katoliko, that's not standard. That is why in general term dili na matawag serve as standard reference. Oh. Kang Adisino kay kuan man kang Adisino, dili daw na siya standard reference. Oh, sa general, of course, sa general, dili, sakto siya. Okay, alang-alang man. Bro, alang-alang magpatuohon nimo ang mga Hinduism, Buddhism, Taoism anang Biblia as serve as evidence, di man gina sila mutuan na. Kaya di man na sila Kristiyano. Oh. Sige. Dingon ka nga ang unang gigamit nga referensya ni kitsa pangalan to? Kang Adisino? Oh. Dili to standard, tinod ba dili? Hama na to. Ay, natural bro. Dili to standard kay kuan man to ang gigamit ni Mitchell Bindilio, librong Katoliko. Nga niingon ang statement sa pare nga wala magtukod si Kristong Iglesia. Karon si Argesino unang pangutana wa niya gitubag kay dili standard ang iyang gigamit. Ang ilang sabot standard reference. Oh, dili man to standard reference bro kay kato religious book man to ang owner Katoliko. So dili matawag og standard reference ang librong Katoliko kay kuan man na gitawag man na og religious book. Ang standard gani, pamina sa bro, ang standard gani mga encyclopedia, world book history, may nana ba? Wala kay ilang standard ni. So pasabot nimo kalan yung mga balasahon ninyo substandard na siya. Dili na substandard kay dili man ako bro. Kung moingon tag substandard, adto ra na naka-refer sa mga material nga mga pang-construction. Unya kana libro namo di man na construction. Ayaw pag binugok. Usbon ako ha. Magbinugok, Ang Biblia is standard gyapon ang Biblia. Oh. Di ba? Oh. Okay. Kay standard man ang Biblia, kalang gitawag ang mga photo di gipanggamit. Standard to. Katong? Okay, sabi na ikatong. Footnote. Of course, amo lagi nga pagtuong Katoliko standard lagi na. Kapila naman ka na kung i-explain na na. Pero in terms in general speaking, dili na nimo ma-serve as standard reference. Nakuha na mo? Sino? Ha? Ay, kuha. Inyong pagtulunan ng Biblia standard karon yun. Ani ba? In general speaking, dili na ma-serve as standard. Kay bisa na mga Hinduism, mga Taoism, mga Buddhism, mga Islam, Bro. Judaism. Excuse me sa bro. Di ginamudawat ana. Bro, excuse me sa kadali ha. Ang atong gisgutan, wala lain mga Hindu, Muslim. Ang atong gisgutan may tungod sa inyong pagtulunan. Oh. Ang Biblia ba standard? Sus. Hoy,
ang Biblia standard na siya in terms of Catholic faith. Samo, of course. Okay. Then, paminaw sa, ayos sa lagi sapaw mo, nandito magkasinabtanay kay mo sapaw, magka. Pero in terms of generally speaking, Ayaw na lagi nag-isgot ang ikaw lagi. Ang inyo lang. samo, di standard na samo. Oh, of course. Okay. Okay, standard ha. Ingon ka, standard. Karon ang gingon ni Argesino nga asa man mabasa nga naay standard reference niya lang gitawag footnote. Sige lang, kinsa may sakto sa inyo? Si Argesino o ikaw? Ay, saktos, Argesino. Kaya nga naman, ingon ani bro, ayaw sa katawa. Ay, mahulog kag bugal-bugaling imo, ay katawa. Seryoso, magkakasimong pangutana. O, ani ha. Si Argesino, walay sayo, paminaw. Si Argesino, walay sayo. Kaya nga naman, katong gigamit ni Mitchell Bendilio nga mga footnote, gigamit niya, Biblia, Kristoanong Katilingban. Supposedly, dili na unta to appeal sa tima, kay layo man kay tos tima, katong mga footnote. Karon ang gipaninglan siya nga kanang pagsabot nimo anang footnote sa Biblia ang Kristoanong Katilingban, naa ba kay standard nga referensya ana nga mapakita ang buti pasabot general term nga dili siya matawag nato og kanang ay paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Ayay! Inyong pagtulunan. Wala ko mga bro. Paminaw sa sakong tubag. Ang buti pasabot ba general term ang yang gipangayo nga libro ba? Libro. Wala ka hatag imong Mitchell Bendilio nya mo pang kampihan. Paminaw. Huwag kang mauwa, wala. Ang gisgutan may tungod sa mga ang referensya. Naghatag siya og inyong mga footnote sa Biblia. Nilingon ka sa inyong pagtulunan ang mga Biblia standard. Oh. Karon, ngano nang ngayon ko man siya lain nga standard reference nga naa naman yung mga footnote nga mga standard sumala sa inyong pagtulunan. Of course. Ang sakto. Sakto sa Argesino na ngayon sa unsa man nga ayang ipangayo nga pasabot na nga referensya nga standard in general. Natural. Be, karon sa una-una ni Mitchell Bendilio paminaw sa, oy. Ang katong gibasa nga footnote ni Mitchell Bendilio's Biblia, why problema? Pero katong own interpretation niya sa footnote, gipangitaan sa standard reference kung asa na niya gibase. Walay nahatag imong amigo, kampihan pa na nimo. So, ibig sabihin bro, sa word nga standard sa inyo ang Bible, nakulangan si Argesino sa gihatag nga mga reference Bro, wala. na pinagi sa footnote. Wala na kulangan, bro. Insakto ang gibasa ni gitawag og Mitchell Bendilio kay na magitos mga footnote ang gipang basa-basa. Sakto yang pagbasa, pero pag-apply na niya karon sa iyang interpretation atong footnote, wala mo match sa footnote. Mao bitaw naningil si Argesino asa nga standard reference ka ng imong huna-huna nimo gibase. Walay nahatag imong amigo kampihan para nimo. Bro, sakto man ka si Argesino. Dili si Argesino. Oh, sakto man ka. nalibog na noong ka. Ay, nalibog. Wala ko nalibog. Ay, sumala sa gingon mo kung sa standard Nalibog na noong reference ka. lang, minawa, sumala sa standard reference lang, sa inyo nga pagtulunan, dili sa general ha? Oh, Sa inyo lang nga pagtulunan, nga ang Biblia is standard. So karon kay naghatag og mga footnote si katong SDA, so dapat sakto na to. Ang pangutana man gud amo ni. Amo ni ang pangutana kay nangayo si Argesino og another standard reference kay ang una-una ni Argesino ang Biblia kauban sa footnote nga gibasa dili standard. So karon yung standard asa may sakto sa inyong duha ni Argesino? Ikaw o siya? pareho lagi ming sakto. Di lang kakasabot sa akong explanation. Inani manggod. Ang Biblia, brad, sabton ta ka ha. Ang Biblia, mauna siyang gitawag na tong standard by the salvation of faith. Alabi na sa among pagtuong Katoliko. Pero dili na sa standard, evidence for referencing ang history. Kaya naman, ang Bible is a history of the salvation. Dili history sa foundation sa pagtukod sa simbahan kung kanang gitawag na to nga nabadya mabasa unsang tuiga naabot unsang tuiga kay dili man na kronolohiya ng Biblia. So anita bro, pagpangutanan ni Argesino kaganina naa ba sa standard reference but pasabot libro kung asan niya gibase ang iyang kaugalingong panghuna-huna nga iyang gi-apply atong footnote yang gibasa. Walay nahatag imong amigo na parot. Niya mo pang labanan.
Bro, sige, inom ta lang Stilan. nangayo siya og laing standard Yes. nga mabasa sa Biblia, sa referensya, ha? Nangayo siya laing standard nga mabasa. Karon bro, ibig sabihin ba ni ini nga punto kay nangayo sa laing ebidensya, gidawat na niya tong gibasa sa Biblia nga mga may tungod sa Katoliko nga wala na mao, gidawat na to niya kay nangayo man siya laing Di, referensya. bro, sakto ang gibasa ni Mitchell Bendilio. Gidawat to niya, of course, kinaman to sa footnote. Pero katong pag-apply ni Mitchell Bendilio, gi-apply na sa Katoliko, yabang gi-apply ba, gamaan niya komentaryo ba nga, ang Katoliko dyan na, kay mo ni muna, bisag dili, mao. So mao tong gipaninglan sa Argesino ganina, kung asa na niya gibasa ang iyang una-huna. Na ba sa librong ihatag ana? Wala, panalitan karon oy na niya. Ang Daniel 7:25 gigamit na ninyong mga Seventh Adventist nga miingon mo nga kana Roman Catholic Church na. Pero ang pangutana, naabay ebidensyang mahatag referensya, wala. Oy na bang style ba? Oh, naala nagbasa sakto ang gibasa pero ang pagpasabot dili mao gipaninglag dokumento kung sakto ba yang gibasa. Imong amigo way nahatag mo pang labanan unsa di ka? Labi bro, unsa may gihatag ato niya nga footnote nga iyang gibutan uban explanation. Ambot kay wala ko kay balog unsang mga footnote ang gigamit ni Mitchell Bendilio. Kaya nga akong naapsan sa yang footnote nga gigamit ang Lucas Trisman. Nga ang mga Katoliko nga ang mga Katoliko kaliwat kunos bitin. Na iya ding gi-apply nga tanawara Katoliko kaliwat bitin na mali lang pagsabot niya to. O bitaw nga gipaninglan sa og standard reference. Unsa di ka? Bro, mo paminaw sa Oy. how come mayon ka nga namali siya sa iyahang pagsabot? Oo, mali ka kabalo sa gipangbasa diha ni Mindis. Inani bro. Og wala pa siya na mali bro. Og wala pa siya na mali sa iyang paggamit bro. Ang opponent, ang affirmative dili na mangita og ebidensya referensya kung sakto. The fact na mali mangita jud dokumento. Ikaw bitaw og mamali ko pangitaan man ko nimog dokumento. Pero kung sakto ko pangitaan di ko nimog dokumento. Dili jud siguro. Ana ra guna? Bro, paminawa. One mo yung interpretasyon ni Mindis bro. Ha? Wala ko inadungog nga kaugalingon nga interpretasyon ni Mindis. Ang iyang gipangbasa mga footnote lang. O sama be tagay kog isa nga footnote be. O sige. Ining gitawag sa Juan Gis 38. Sa Kristoanong Juan Jes 38. Okay ha, Jes 38. Unsa man dire? Wala siya gipangisgutan nga kaugalingon nga opinion. Gipangbasa lang niya ang Nga footnote ani, asa nga footnote ani? Harapit nga stanza. Sa tutanawon kay morom ko na tapos sa kuadri ang uban mo gud wala ko kabalo. Bisag kanila. Naiuluhan na niyo ang nasod nga walay utlanan. Gis 38. Jes 38. Gis 38. May 38. Okay, kabalo ka mo gamit anang photo to sa pangitaw na. Wagay ko kabalo no, mo gani. So tudloan ta ka sa paggamit ana. Ano? Tanawa ang imuhang kumuingon ka nga Jes 38 para dali na mo makita asa na dapita nga footnote. Tanawa ng verse out chapter 10 dia unsay nakabutang sa kilid di ba na square nga itom? Gis 38. Tudloan noon dili. Oh. Sige, basahan na dia, na pinabasahan dia. No. Tuduan sa kana kung saan paggamit ana. So kanang bro, kana bitawng na ang kanang chapter 10 kabantay kana. Di ba sa kilid ng number na square nga dako nga itom? Wala. Uy. Di noon mami. Okay. Sa bro. Kana tuduan ta kaon sa paggamit ng footnote ana nga Biblia bro para di ka malangay bagpangita ba. Kanang naay chapter 10 diya naman na square nga gamay nga itom no. Basahan na lang. Ano ko bro? Basahan lang dia imo bro kay
Nakakita man ka madapit are. Oh. Ako kay pangitaon nga ikaw basa. Baka kon kay kang dako ingkag nakakita na ka. Kakita gani ko pero basa lang kay des mo. Ang pangutana nakabalo baka kung saan paggamit ng mga footnote ana. Basa lang gali sa imo ano ay daghang istorya. Nya man dawata la yon kay ano. Asa lagi na ko basahon na asa nga kay taas man eh. Taas man nga stansa asa nga stansa ani. Ako ba ni kabasa di ay. Og mo gani nga asa gigamit niya kay atong subayon diri. Di kay mayroon ka gamit footnote si kuan. 38 gani ang gigamit niya. 38. O lagi unya kay dagan man eh kay ang kaning verse 10 dire na square nga itom nga gamay. So dire sa kilid sa yang footnote basta gani kaning square nga itom, taman sa asa na mahurot ng square nga itom mo na yahang komentaryo ana. So pag-abot na po dire sa kuan sa verse 11 kay diamond nga itom man dire sa muhunong kanin na diamond nga itom dire sa kilid na po dai na po ng footnote. So dire tataman aning na sa diamond nga itom. Asa man ni taas man kani katuning basahon. Basahon ako niya kay mubo ra man eh. Then mangutana ka. Ako na basa diyon pangutana. Sige ha. Paatusan na lang ha kay akong basahon eh kay taas ra ba niyo? Sa kaparagrapan jud ning piting taas ha. Okay. Ang uluhan ani ang nasod nga walay utlanan. Salamat sa sambingay ni Hesus. Mahanduraw nato ang usa ka panahon sa mga karnero nga gihipos panahon sa kagabion. Ubos sa pag-amuma sa mga magbalantay sa kadlawon. Matag magbalantay mutawag sa iyang karnero og pagawason kini sa tangkal. Mo ni unang paragraph. Ikaduhang paragraph kay kuan man ni. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7 ka paragraph ni. Antos-antos lang kay tag-as ra ba kay ni. Oh, kaduhang paragraph. Gitagna sa Biblia nga ang adlaw kanus ang Ginoo moanhi aron pagtipon sa nagkatibulaag niya mga karnero aron mahimuyo sa ilang yuta. Si Jesus mo ang nagbantay og mianhi siya aron buhaton ang naandang pamaagi. Ang mga Hudyo nagtuo nga ang mga bugalantay magpamalik sa ilang nangaging paglambo nga mas bulahan sila sa mga nasod kay sa uban. O ikatulong istansa sa paragraph. Apan si Jesus klarong namulong nga ang nituon niya hunahunahon sa sama nasod sa Hudyo. Kadto lang mga mutuo niya nga mo iya pilion niya ang mga Hudyo kadtong iyaha. Sa samang paagi kuhaon niya ang iyang karnero gikan sa ubang panon o sa mga nasod gawa sa nasod sa mga Hudyo. Mag-una siya kanila dili usa ka nasod nga dunay utlanan. Ang bugtong panon mao ang simbahan nga gawas nung naglihok sa kasaysayan nga wala lang masulod sa usa ka nasod o panahon o katilingban. Ikapila na to. Ikalima. Asa ni mo basa? Asa ni mo basa gapo? Asa ni mo basa mauna? Mao lagi ng footnote sa gist kuan. Kalang area murag mauna siya ang pasabot niya. Unsa may imo pang atong tiwasog basa kay gamay-gamay naman lang ni. Ang mga magbalantay Ang mga magbalantay sa Hudyong nasod nagunahuna nga makabot nila ang pagpasiguna diha sa tunhay sa nasudnong garbo pinaagi sa pagsilong pagpasidungog sa nabulahang hutong sa ilang sosyedad o society ba og sa pagtamay sa dili Hudyo. Apan si Jesus nagiusa sa iyang katawhan pinaagi siya mismo og pagsinati sa katawan kinsa sa ilang kinabuhi ang tanan midawat niya og nakaila sa iyang tingog mituo sa iyang pulong iyaha. Dirita ikaunom magisgot gani ang Biblia bahin sa magbalantay sa karnero kasagaran magpasabot kini sa Dios mismo ang bugtong hari sa Israel. Apan usahay nagkahulugan kini hari Mesiyas nga gipadala sa Dios. Si Jesus nagisgot og usara ka magbalantay sa kaniro bisan tuod og lahi siya sa amahan. Usara siya sa amahan. Sa last nga paragraph sa Biblia ang mga anghel gitawag usahay og mga anak sa Dios. Og miingon si Jesus ang mga punuan sa nasod gitawag og mga Dios. Tungod niini dili gusto si Jesus nga tawag og anak sa Dios. Nangusog siya pag-ingon.
ang amahan niya kanako ug ako anaa sa amahan. Sa ato pa sila na nagsama. Apan sila samang pagkaagi, giangkon niya ang iyang Dios nung gahom. Giangkon usab niya ang tibuok niyang pagsalig sa amahan. Maayo nga giila usab siya nga Dios nga nak. Aman ani. Wala na kong basa. Gagihan nimo katong gayna. Man ani. Katong gagihan nimo. Aman ani. Kaning mo man siguro niyo. O mga nasod gawa sa nasod sa mga audio. Taka. Mangulo siya inig tanan nasod ni Taka. Rumbiga ng Rosales. Utlanan sa buktong panon. Ang simbahan gawas. May iskutan gina. Ay. Ang simbahan gawas nun pagtihok sa kasaysayan. Oh. Kasaysayan nga wala masulod o sa kadasod Oh. o panahon sa katilingban. Nagklaro na Unsa may pangutanan nimo na? wala may gitawag nga ni ang ulo sa tanan nga nasod. Ana galibog na. Walay utlanan. Kaya, ang buktong panon, Wa na. ang simbahan, gawas nun sa kalihukan sa kasaysayan. Diba? Galibog na. Wala mo ko nalibog ako kaya mo man ang gigamit niya nga referensya niya. Wala mo po katod asa to ni kuha. Pero gipasabot. Di dagway ni Mao. Ang Roma pauna siya. Asa man ani giurot man gyud ako basa na kay kaning sunod ani nga stanza kay dayamo naman dili na Mao kay sa verse 11 naman na. Wala na tadya. Wala na gagawin na asa to ni kuha niya basta agoy nalimot na. Ako may katarungan di kong malimot brad kay ngano. In the sense, man kay ko kita silang debate, ang naabtan ako to mga human-human naman lang. Mugin nangutana ko sa imo kay human-human naman lang. Nangita pa man si Adjusino og lahing kanagitawag bro, panalitan karon bro. Ani ha? Panalitan karon bro kanay akong kutlo ni imong gingon. Ang bugtong panon nga mao ang simbahan nga gawas nung naglihok sa kasaysayan nga wala lang masulod sa usa ka nasod o panahon o katilingban. Di ba? Kanay may imong gikutlo, di ba? may lain ako nakita diya ako. Ang gipasabot mo ko diya mga katawahan mo god. Di. Gama-gamaan dahil na sa imuhang amigog, mga kuan, manabrad, mga ana-ana din. Di ba? Gamaag konklusyon. Bisag dili mo mat sa aning footnote, gigamag konklusyon mo nang pangitahan jud ka na kog dokumento. Na nabasa nimo. Kay imong gipahid ang footnote. Unay kadaot ninyo kay ang mga Bible scholar gahatag nag-explanation sa Biblia kung sa ibot ipasabot. Inyo pag yung ipasabot nga bisag mao na. Natural mga ayaw may ebidensya na. Paminawa bro. Akong punto mo god diya bro, mo ni gigamit yung verse. Mura ra bag inani bro? Ang puta na. Mura ba? Di magkasabot. Ay kasoko. Di masaba. Di man sige magsapaw god, istorya bagani ko, di makaminaw god. Istorya po ko mura magbanpod. Di makaminaw ko sa akong katarungan. Ang punto mo god diya bro, morning ba siyang gihatag? Problema lang ako katol sa banda. Pangutana sa siya bro. Bro. Kaya ako pautana sa imo ba nga ang kuan man kani kining Biblia man ka more mo kuan man kani siya sa inyo nganong nangay po siya lain nga referensya. Tagaan-tagang sampol paminaw ha. Sama pananglitan anang Daniel 7:25. Gihuna-huna, gikotlo sa mga Sabadista, gipahid sa Katoliko, nga kana kunong Daniel 7:25, Roman Catholic Church ang katumanan. Dihatag na ang Biblia footnote nga si Antiochus Epiphanes na gaman pag ninyong katarungang di maos footnote. Therefore, mangutana jud mi ana, asa nga ebidensya na. Samang pagkaagi, kani gihapon gikutlo ninyo, gigamaan ninyo kaugalingong katarungan, mauna nga bisag wala sa footnote inyong gamagong own interpretation. Bulabaw pa mo sa Bible scholar mo nang mangutana mi unsang standard reference nga mo match anang imong hunahuna. O nang wabay sayo pa na mangutana di walang kahatag imong amigo. Nakatag wala itlog. Wala gyud ako pangutana sa imo ba. Kung naghatag
naghatag na siya standard reference pinagi sa Bible, ngano nangayog man siya lain standard reference bro. na mutala ko mga sa meaning. May gamit Sa siya. meaning sa isang reference. Ani ha, may gamit siya footnote sa Biblia. Gibasa niya ang mga footnote sa Biblia nga kunuhay ang katumanan ana Roman Catholic Church. Bisag dili mao yang gigaman og katarungan, therefore kadtong yang katarungan ay sayo. Dili na mao ang pasabot, gapo, paminaw. Dili na mao ang pasabot. Wala siya nagamit og reference niya iyang gituhis, paminaw. Dili na mao. Ang iya nagbasa lang siya og mga reference. Unsa lagi gibasa niya kay diri atong gibasa wa may wa tay makuha aning kuan basig lahi to nga sita sa Juan imong gigamit. Mao lagi na pero wala nang katuda sa banda. Wala nang katuda sa banda. Mas maayo bro. Mas maayo bro kay wala man ta kay balog unsa nga footnote ang gigamit, proceed na lang taglain. Ayaw na lang to isgute kay malangay ta dire. Kay aga to patong. Kalan yung mga bro, pagkalan yung mga basahon niyo bro. Sa mga siya standard reference na dili. In terms of general dili, pero in terms of faith, yes, standard. Okay, kay standard man yung reference sa inyong mga pagturunan. Nganong nangita ko man sila si Adisino Glenn nga mga kwan. Reference ang gitagaan man siya nga ang inyong mga pagturunan niyo gipag-usab ninyo ng mga napulong sa Ginoo. Okay. Ingon ito kay na. Okay, nangayo mig dokumento lain gawas sa among simbahan, serve as dili self-serving. Kuha. Of course, kung mogamit kag paminaw sa kung tubag. Nangayo mig laing standard reference gawas sa among libro nga kanang dili self-serving. Kay of course, in terms of faith, yes, what ay problema? Pero kanang dili self-serving, nga dili non-sectarian nga libro, gipangitaan nimong amigo, wa kahatag na itlog. O na nga, bagsak. Ibig sabihin bro, kanang ninyo ang para dili matawag self-serving, ibig sabihin kanang yung mga pagtulunan niyo bro, dili na makabarog sa inyong kaugalingon nga pagtulunan. Makabarog na bro. Makabarog na bro. Paminawa sa ba? Lagi, pagkabarog lagi na, pero paminaw sa lagi. Di mo ka paminaw sa pa, magugagod. Paminaw ha. Kung dili na siya makabarog ang inyong pagtulunan tungod kay kailangan pa mangitaglain nga standard reference, nganong gabaligya pa man mo ana, labi na uban mga Biblia. Okay. Gabaligya man mo ana, dili na mo ang Tubag. balay. Na problema siya nganong gabaligya gimog Biblia mga libro pud ninyo. Tubagon ako na. Nganong gabaligya me? Okay, ara. Nganong gibaligya na muna? Okay. Naman lagi baligya si Brad Paul Alima. Katong libro nga 45. Nganong namaligya si Brad Sok? Nganong namaligya to si Brad Kenneth Abuyabur? Og si Brad Kaloy nganong namaligya libro Katoliko nga di man din na standard inani ha. Gibaligya na para ang purpose ana sa makapalit maligo ng iyang pagtuo mubasa sa ato nga mga libro para inigdaoton ang Katoliko ninyo na may ikatubag kay kabalo na may ana na dire ang tubag. So in terms of faith paminasa di maminaw, in terms of faith standard na para namo, authentic na amo man ang pagtuo, pero in terms of general adili gina namo serve as kanang gitawag namo ma-apply sa uban. Kaya nga naman, kung panalitan karon magdebate tang duha, din mo gamit og librong Katoliko agig pagpamatuod nga kami ang gitukod ni Kristo. Sa di ka mo dawat, kaya nga naman, self-serving. Ayaw, kidili ni debate part-timean ko nimo, paminaw sa kung tubag. Istorya lang nahalangan ka. Wala man halangan bro, kaya nga naman, pakutaan ako simpor mo. Paminaw sa akong tubag, kay naminaw ko sa imong pangutana. Kung taas akong explanation, antusa na lang. Bubol kayo pakutaan na bro, imong tubag bro, abot na sa pan bro. Okay, nag-need man kag explanation. Bro, akong punto bro, mura mo yung punto na ko. Kung standard ang inyong mga balasahon, anong kailangan pa mo muadto sa lain nga mga pinulungan? Of course, tiara, tubag. Akong tubag. Nganong may gamit pa may dictionary, mga encyclopedia, mga history book to prove nga dili lamang among kaugalingong nga libro kundi apilo sab ang dili Katolikong pagtuo, ang dili Katolikong libro nanugaan sa kamatuoran. That is why ayaw sa sapaw. Magsapaw-sapaw mga. Ayaw kong time kay dili ni imong programa nya kadua dinhi debate ha. Paminaw sa explanation. So, ibig sabihin ba, kanang imong pagtunan Ayaw sa.
Kanang paggamit namo og encyclopedia, kanang paggamit namo og encyclopedia, word almanac and book of fact, mga word history, hindi suporta lang na sa among pagtuo. Nga ibin ang kasaysayan nitugan man. Bisan sa among libro, maingon man ka, natural man abroad, butugaan na, kay inyuha man ang libro, self-serving ra na, bias ra na. Di pa tugano na to ang laing libro nga dili katoliko, o muna mo gamit ng kasaysayan. Oh, O sige, gusto ka kasaysayan. O sige, gusto ka kasaysayan ha. kuha ni mong tubag, nakasabot, nakastubag. Nakasabot ko. Naramanday na di ay. Paminaw ha, ako ang sabtan, Mauri. Nagkinahanglan mo og another reference tungod kay ang inyong pagtulunan kulang kaayo. Dili na kulang bro, ani bro ha. Wala mi nag-need og laing reference kay nakulang ang mong pagtulunan, dili na kulang. Mabaw lagi kay na bro. Sa paminaw sa, sa paminaw sa ba, paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Gapo, paminaw sa. Ikaw may dapat paminaw. Ano man, umana magsaysay. Ay di bro. Akong pautana sa mga bro. Paminaw sa lagi kadali ba? Akong pautana sa imo ha. Kung standard reference na para sa inyo ang inyong pagtulunan, nga nung mangita pa mo lahi nga pagtulunan, nga na standard naman na dahil ka nung tuwag ka, tungod kay para mas mahayag pagid ang inyong pagtulunan. So ibig sabihin, kulang di eh. Wala na makulang bro. Wala makulang among pagtulunan. Kung dili naalang jud may suporta. Okay ramig di mi mo gamit ang nag-encyclopedia. Okay ramig di mi mo gamit og kanang mga dictionary kay ngano man milyon ang nabunyagan sa pagtuong Katoliko. 15th century, 16th century, 17th century pag-abot sa Katolisismo sa Pilipinas nga wala gani na mo basahig encyclopedia og mga dictionary. So wala mi nag-need ana. Isa. Wala mi nag-need ana ha. Paminaw sa. Ayaw sa. Di makakabalo maminaw sa kontubag. Wala mi mag-need anang mga dictionary ngay pamugos sa mo nagpatuos mga tao nga maunay giingon. Ali mo diri pabunyag mo. Wala. Ang among gidala, ang among magisterium, ang Biblia ug ang sacred tradition. Kung dili mo muto ana, di na mo na ipamugos. Karon, i-apply na mo na sa among mga membro. Of course, mudawat ang among mga membro ana. Magseminar mi, paplayon na mo, o sige, mo nigingon sa Biblia, mo nigingon sa atong magisterium, mo nigingon sa atong panudlos Katoliko. Of course, okay na. Pero pag abot na sa debate, of course, dili jud ka mo dawat ana, kay mingon jud kag inyor man ang libro. Di angko na inyor na, natural mo amigo na ninyo. Pareharon ko na basahon ako nga translation sa Biblia nga I will build by one holy Catholic Apostolic Roman Church. Di ka mo dawat kay inyor na, bias, self-serving, ginama ninyong Katoliko, tampered. Muna mo gamit ni laing dokumento nga dili among libro to prove nga ni pamatuod na sila nakuha nimong punto kay apasabton oy. Mahumok na ni pasabton karon kung papaminawon ti ka aning gisgutan diri ang dili mi dawat ana kay dili standard reference ang gigamit niya kay sa Katoliko. Nawa kay paminawon na to. No to Kinsa man na? Ay katong debate nila. Oh, lagi sige. Sige, go. Una nga gigamit nga reference, wala gidawat niya di sino ano man. Dito standard version standard reference. Amo lagi. Na tubagon ako na. Tubagon ako na. Oh, lagi. Paminaw. Ang imong pagsabot kang di sino. Paminaw. Maminaw ka sa kontubag. Ari ha. Tubagon gid mo ni karon. Nangutana si Mitchell Bendilio. Anas Mitchell Bendilio. Ano? Ingon si Mitchell Bendilio. Muuyon ka ba? Muuyon ba to or supakon? Basta kay naya pangutana nga naay librong Katoliko. Ayaw sa gaplay minong kag video diha. Ayaw pag-play og video kay bawo na ko ana video ha. Wala ba ka sure ba? Oh, nangutana si Mitchell Bendilio, naayang gibasa nga librong Katoliko nga wala magtukod si Kristong Iglesia. Muuyon ba ka ane o supakon yung libro murag mo tong pangutanaha. Wala gitubag ni Argesino kay ngano man dele standard references. Unsay bote pasabot nga standard general. Ang walay of course walay supak kung Katoliko ang imong lektura na. Buto o may kaamo ng libro. Pero in terms of general, wala dawatan ni Argesino. Kay self-serving man to, Katoliko ra man to. Oh, nyawa questionable pa gyud to. O questionable pa gyud to. Paminaw sa. Ay, adi maminaw. Dili maminaw lagi ba di maminaw? Dili maminaw. Paminaw sa. Gusto man ikaw rin paminawon.
Ako pa ko mo man og explanation. Muna Nga kami, Brad. ron. Sa ato pa kami among paggamit ana, Brad, of course amo ingon mig standard in terms of faith and moral. Kay mao bitan ni mga libro namong Katoliko na adyo na mga nihil obstat o mga imprimatur. Kay humana na ay sa paminaw sa ba. Kay humana gisulat sa mga Katoliko nga mga manunulat, iagi na og nihil obstat dayon imprimatur, ayha na namo dawaton. Unlike sa inyo waya mo. Mo na nga mangita mi in terms ang gawas ani naapay lain amo nga papangitawon nga dili self-serving. Unsa di ka? O next question. Sige, palusot pa. Palusot pa kaya ito mga madunggan mo tuloy karon niyon nagamit ka dili standard reference. Mao gani no, dili lagi standard reference in terms of general. Pagkabuguas tao. Bro, ang gisgutan man gud nila bro, standard reference of dili standard reference. Wala na gisgut og general og general dapat Bro, pag ingon ganit ag standard reference sa butabol na kayo. Naunsa day ka? Naunsa day ka? Di ka pagkabuguas tao ba? Standard gani no. Paminaw sa ba? Standard gani in terms of faith sa Katoliko ginadawat na mo na authentic ba? Kung yung tag standard authentic na katuuhan na. So para namong Katoliko of course katuuhan na kay amo man ang libro. Labi nagnanay mga nihilog sa tug imprimatur. Pero in terms of paminaw sa di lagi maminaw. Muna'y nagkaparat ni mo da. Ay, di uminaw, kasabot mo ko si mong punto. Naara man di ay na, nakasabot man ikaw, ya sige kang pangutana. Alam inyong standard, paminaw ha? Nakasabot ko na sa kong punto, niya gabalik-balik kong pangutana. Anan inyong pagtulunan ninyo standard reference, ingon ka ha, ingon ka. Karon si RC no, ingon siya nga, nganong gawa ko man ako lang, hindi man standard reference. Okay, sa may sakto sa inyo ni RC. Wala lagi may problema ana. Sakto ka Jusino. O dili standard difference in terms of general nga pagtuo. Ngay, asa mabasa niyo? Una pangitaan na po ko niya. No. Asa mabasa na imong pagtulunan nimo, ingon ka nga sa amo standard reference ang mawong pagtulunan. Di ba? Dili na bro. Sa uban dili standard Bro, reference. ano ba? Ayaw sa bro. Ayaw Pamili sa imong pagtulunan bro. Ana. Butbut istorya. Porbida. Wala ka nagsuot ka Di man, bro, dili man ka maminaw. Ang kani bitaw na sabtan na to si Rosales, no? Gusto niya saray paminawon. Mutubag ta mo sapaw. Ayaw ana paminaw. Ayaw pag binata kay dangko na biyata. Nung salamat ka. Oh, Ikaw ba, imong palusot niyo ba kulang kayo? Akong ipangitan akong video bro. nakasabot naman di ay ka. Atabangan pati kag pangita na diri oh. Sus porbida. Sige. Oh. Patunguna nga video bro. Patunguna nga referensya bro. Sige. Oh, lagi. Video bro. Para tugma to. Sige. Yun sa pagdungog pagsulti ni Kwan. Ano? Okay, i-play dia. Nakasabot na kuno siya sa kuang punto niya. Sige pangutana. Balik-balik ka pangutana. Waka na ulaw. Waka na ulaw imong mga debator di pangkatawan. Napay Mitchell Bindilyo. Gisugo niya basa si Ralph ug sabi sa sitas nga gingon nasayop og basa si Ralph gikasab-an niya. Di na mao imong gibasa. Ulawa nagkasinayop na. Dili man sa kasaba. Istorya siya di mao yung gibasa. Pagbasa ni ana pa kay Ralph Rock Chavez, basa pa siya dito. Ayaw sa isa. Sige, ana pa si Rock Chavez so basa pa siya so kay di man mao ingon si Mitchell. Dili mao imong gibasa. Nagkasinayop na. Wala kita, tabangan tigag pangita be sa muka. Araw. Ito po, kung ipangita bro, ang kanang inyo atong stand ni Adesino nga duha ka reference gibasa, wala gidawat sa moderator pero Daraw. gidawat sa moderator pero wala di kwan. Asa. Wala support si Adesino. Ayo sa. Kataka ra ka. Taka. Ikaw may magpataka. Muna nga dawatan lang Asa, paminsa. lahi ang imong pagtulon ang lahi ka nga Adesino. Ayaw ingon nga pariyara mo. Joroy. Laro mo tayo mo. Dara. Kani. Tara bro. Sorry na.
Tara bro. Adara oh. Tara oh. Wala pangutana. Bro, palunga sa mo bro. Kay ako naka-play video. Tara pangutana oh. Ningon si Mitchell Bindilyo. Matod nimo si Kristo nagtukod og iglesia. Kaya gabit-bit ka sa librong Katoliko ha. Makita sa video. Page 171. Christianity spread westward from Palestine to Rome. Dara. Mingon si Mitchell Bindilyo, wala nagtukod og iglesia si Kristo sumalas yung libro. Kinsay ba kako na ikaw yung libro mao ni? Ay, ipatiwas na to ni. Okay. Ingnan siya, nabungol din niya itong kaatbang. Ipaotrong pangutana, kay dili mao ang iyang pangutana, nga naman, dili standard reference ang iyang gigamit. Kung man nga buti pasabot ang standard reference, katong general. Kana. Osbang pangutana ha. Ang inyong libro, sinunod sa pangay na doon si Kristo, wala doon o sinuhay, hindi mga natin yung rock. Natungol na sila itong tatang. Ang iwan, alas ako din po sa mga kapatala. Patuliwan na balik ang pamta. Ano po gani? Ang ginamit din mong dokumento, hindi standard. Ang imo gigamit nga referensya, dili standard. Gilingon ka, ang iyong pagtulunan ni standard. Bro, paminaw sa ba? Ugok. Hoy, ugok. Ako na lang ang gi-explain na ganina, kanang giingon ni Arjusino nga dili standard, buti pasabot ana in terms of general speaking. Natural, dili gyud na ma-serve nato as standard kung i-apply na sa inyong pagtuo. Kay di man mo Katoliko. Dahil labaw sa tanan, dili sad na sa paminaw sa labaw sa tanan, dili po na magamit sa mga kaigsuon natong Muslim, kay dili Katoliko na mga Muslim. Patuohon ni mo na libro ha. Ug labaw sa tanan, dili po na magamit sa mga Hinduism, Buddhism, Judaism, kay di na sila mga Kristiyano. Unya imo nang i-prove nga general standard. Ato tiwason kay para dili maulawan kayo kay gidawat. Tanawa. Giingnan noon sang Arjusino nga ipausab ang pangutana, nabungol naman siguro niya kung katbang. Wa ka mauwawa na. Style na do. Ayaw pilaran do. Wa ka na uwawa na. Dali katawan sa mga tao. Dalisod pagpangutana. Nahurot na lang iyang oras pagpangutana, wasa kahatag og unsay gatukod sa Katoliko ug Kristo. Ulawan oy. Kopya brother, kopya. Ayo be. Oscar kilo. Na tanawa ra. Wa ka mauwawa na. Imong amigo gibasahag unsay kanang kuan? Kanang definition sa standard reference? Ulawa na oy. Ako ana maulaw jud ko ana. Asdang og debate ultimo standard reference makaibaw ko sa meaning. Dili ka mauwawa na. Sila po na paminaw sa. Ay,
Yes, you are Ulit na natawad. Oh, see? Nahulog ka gawin nga mong amigo. Bro, dito na sa Bible, mabasa daw. Di ako, ipagitan, may mabasa. Di, tanawa ba? Bugo jud ka kayo, no? Di jud ka kabalo maminaw sa tubag na sino. Yes! In terms of implicitly. Kasabot kung sa implicit. Hello, tay. Pagpalungan na lang na dong Rosales. Wala na. Okay. Pero kayo, na ang inyo rin pagtulungan dahil bro, hindi na standard bro. Sa dili standard. Kaya yung mga... Sa amo, standard na para namo. Bugo. Ang punto ni bro, mo yung punto ni bro. Ibig sabihin, kay wala man dahil mo, wala, nita man dahil, alang standard na referensya di ay. So kanan yung pagtulungan dahil. Abe, ako'y mangutana na lang nimo be. So, isa bro, ako'y klaro lang bro, nga itong klaro ko ng istorya haba. So ibig sabihin ni bro, Nakasabot na ka niya, makalarohon ba nimo? atong iklaro ni nga kanang inyong pagtulungan kinahanglan din na siya o kanang supporting text yapon sa kanang ganing standard difference Yes. Wikipedia. Yes, kaya nga naman. Yes, kaya nga naman. Para aside ana, napa dyan may mga bisag dili katolikong libro ni suporta na mo. Ana na siya bro ha. Bro, sa Wikipedia bro, baling mo dito bro nga ang simbahang katoliko daw mga pagano. Wikipedia. Di ka mo yan. Di ko mo yun na bro kay ngano man kanang Wikipedia bro wala na edit nila na bro sa dang gi-edit na Kristiyano. Sige dili na pagano ha. O na-edit na na. Edit na. Oh. Yung sa Miriam bro, naman sa Miriam bro nga mga ang inyo dong bro, gikan mo sa pan bro, alang gitawag na inam ko yung reference. Okay, basahe ko sa Merriam-Webster Dictionary nga the Roman Catholic Church is came from pagan religion. Basa. Sige. Basa. Bro, wala may dili man pagan religion ang gingon bro. Unsa man? Kaya di makabasa o may religion sa mga pagan sa una bro. Unsa man? Unsa may nakabutang dito? Nakasabot ka ng pagan nga Basahon ako tong imong gihatag nga imong gipost. Akong tanawon diri ha, ipakita nako sa mga viewers. Kay nagpost ka to. Sahon ako ha. bro, isa ba? Ako klaro ba na pagan religion bro? Ambot nimo. Ikaw man ang isyu. Mo ni problema ka ba kay nangutan tay kali ka kabalo sa mga pangutana. Di ba niingon ka nga ang Roman Catholic Church is kanang ang pagtulunan gikas pagano. Oh. Bakit ang gipaninglan ka nako nga asa man nimo nabasa nga ang Roman Catholic Church is came from pagan religion. Kay kanang pagano religion man na. Ang pagano? Wala day pagan religion. Wala day pagan religion, brad. Bro, ako pagutana sa mga ba, asa ka makabasa ng ingon lagi nga. Ang kalang gitawag og pagano, it's a religion. Problema na nimo ikaw may nangisyo ana. Di ikaw ay namutala sa mga karon basahin ko nga ang Roman Catholic Church is a pagan religion. Dili ko mo basa ana. Kay ikaw nangisyo ana nga ang paganong Katoliko ang pagano nga ang kanang religion gikan sa paganong pagtuo. O di religion, sabi na religion pagtuo ra man gyapon na. Luya ni mo gaboy. Binugok mangga. Aman kani mong giposo, kaning sa Merriam-Webster nga gi-search mong pagan. Kaning the origin of heathen and sa akong basahon sa nimong gipost nga libro. Kay maulaw man kang ikaw ba gapost ani. Wala problema na para lang ingon nimo ba nga ang kinahanglan ang simbahan adunay obispo nya wa kasabot sa iyo. Sa kabutan ng obispo. Kay wapatan na husay ani imong pagan religion nga giingon. Mo larga na kag obispo. Ay mo daga na kani mong gipost nga dictionary. Ako basahon og naabay Roman Catholic Church pagano dire. Kay naa magpabunyag ko sa imong simbahan. Be, the origin of heathen and pagan is semantically similar. Heathen likely comes from the term for a country inhabitant, in particular a hill dweller. The Latin source of pagan, paganos, originally meant country dweller or civilian, and it was used at the end of the Roman Empire to refer the people who practice the religion or a religion other than Christianity. O kana, aman na Judaism or Islam, especially those who worship multiple deities. Aman na ni Roman Catholic religion, pagan. Ingon diri
Manana. Roman pagan response to the withdrawal of di mo man sorry. No, diri ba si mong gibasa nga Webster ba? Webster, imong gipost. Sir. Nagpost kag Webster Dictionary din gibutangan nimo caption grabe. Klaro kaayo nga ang pagano nagsugod sa RCC. Unsaon man na nimo Brad Jando og Eugene Gapo? Be, haman ani. Gibasa nako, wa man lagi. Asa may gibasa nimo dia? Katong imong gipost nga Dictionary William Ano ni tan-aw niya? Ay na, wa man day. Siya ay nagpost, nakalimot na siya. Haman ani. Okay, ginako doon no, asa nimo gitan-aw nimo? Kani bang imong gipost nga pagan? Nga na Miriam Webster nga imong gi-screenshot din. Nagbutang kag caption October 23 alas 9:23 buntag di mo gipost. Grabe! Klaro kaayo nga ang pagano nagsugod sa Roman Catholic Church. Unsaon man na nimo Brad Jando Alabado og Eugene Pellegrino Bernido Gapo? Aron aman ani mabasa. O kanang mabasa nimo dia unsa may nasabtan nimo na? Wala. Ang nasabtan, ang mga butang pagan, mato dere Latin source of pagan paganos originally mean country, lugar, dweller or a civilian. It was used, gigamit at the end of the Roman Empire, sa katapusan sa Roman Imperyo, to refer to people who practice a religion. Yan kang dili religion ang pagan. Other than Christianity, Judaism, o Islam. Wa pa ka kuno magbasa. Unsa di ka? Gibasa pa na ko ni imong gigamit. Religion other than Christianity, Judaism, or Islam, and especially to those who worship multiple deities. It's believed that the religious meaning of pagan, sumpay anis ubos, develop either from the enduring non-Christian religious practice of those who live far from the Roman cities, katong mga lagyong Roman cities where Christianity was more quickly adapt or from the fact that early Christians referred to themselves as soldiers of Christ, making non-believers civilian. Unsa may imong pangutana ni? Pangutana gidawat mo na nga sinulat. Gidawat nako pero walay Roman Catholic Church. So kaning caption nimo nga kaning caption nimo kaning caption nimo nga gibutangan nimo ang pagano sa paminaw sa bro kanang gitawag Roman Empire dili na Roman Catholic bro. Dili kay Roman Catholic Church and Roman Empire is different. Dapat kabaw ka ana. Bisag i-search pa na nimo Yes, bisag i-search pa na nimo sa ChatGPT, di mo laban ChatGPT nimo ana. Tanawa bro sa kwan bro, Wikipedia bro, tanawa. Kung asa inyong source ninyo, di ba gitawag Roman Empire? Wrong! Ayaw pag... Kay ang source na mo is not came from Roman Empire. The source of the Catholic faith. Ipaminaw sa... Tanawa. The source of the... Akong isinsay mo. Isin mo, tanawa. Isin. Isin. Lahi ng Roman Empire. Lahi ng Roman Catholic Church. Lahi po ng Roman Empire. Kaya ang kanang Roman Empire, gipanguluhan ng mga imperyo. Naapa ba'y Roman Empire karon? Wa na! Wala, nagigipuli mo sa inyo. Sige puli. Hindi mo nagsugod. Nganong nawala ang Roman Empire? Kay nakamberter ang kanang Romano nga emperor nga si Constantino sa Kristiyano nga pagtuo. Og sukad siya na converter. Minaw sa gapo. Gibiyaan na ang pagtuong pagano, gibalibag ang mga pagsimbag Dios o gideklarar nga ang religion is mauna ang ilahang state religion ang ilahang kanang gi-adapt nila nga religion ang Christianity. Unsa man to? Katoliko. Dili inyo ha. Kini gapo, tanawa ha, lahi bang gini ha, lagi na kita ali karon. Okay. Kita gini niyo ha. Haman. Ingon na po ni sa nga wala pala ma-edit. Okay, edita sa ninyo. Okay. Ang nakabutang sa ilahang Catholic sa Wikipedia is Roman Empire. Bebe, tanaw na to. Roman Catholic. By Roman Catholic Empire dia. Taka. Sa Wikipedia, tanawa. Katang di mo yung mga Isin na, katong tanawon. Madali lang, pagkita na ako. Pero pag ako, mapatay na nilo totoo. Mayra. 10% ako. Madali lang ha. Asa man to. Mayra. Oo. Isin ako ni Ron. Isin na. Basta, ang nakabutang diri Wikipedia. Wait. Yeah, Ako na lang search dire sa Wikipedia. Unsa i-search nako? Be. Oh, katong
Pagan. Piga ka Roman Catholic, pagan. Pagan is, ano man, ang Roman Catholic is a pagan? Ana, ang i-search? Isip sa naway nakabutang dito sa ang Roman, ang sa Romano. Ang sa natukod, di ba? Roman Empire. Saman. O saman i-search ako dere, ang Roman Catholic na tukod sa? Roman Empire. Roman. Roma. Nagsinan ako, okay. Abe. Nagsinan ako, tanawa sa messenger. Abe. Tanawa na to ha. Jerusalem, unya, imperyo ng Romano. Sa English wala, Roman Dara bro, aga, inugok na pug ka. Inugok na pug ka. Dara tanawa kung basahon na. Basahon ako ha. Di lang ni ma-zoom sa mga nagtanaw di lang ma-zoom. Pero ako ni tanawon diri ha. Ay sayo sa. Ay sa. Basahon ako ha. Simbahang Katolika. Ang Basilika ni San Pedro sa Roma. Muna ni pictures babaw. Para sa mga di kakita kay gamay kay sa picture na to di ma-zoom. Ako lang basahon. Teolohiya. Unsay teolohiya. Naman na lagi na bro sa Messenger gisyon ako sa live. Pero dili lang na ako ni padako be. Ay full screen sa nato mo ra Japo no. Isin gyud sa kwan. Screen kay para editor pa niyo to. Wala bro, wala. Akong basahon na. Number 1. Nakita nimo? Nakita nimo? Kita na. Roman Empire. Simbahang Katolika. Ang Basilika ni San Pedro sa Roma. Nay pictures babaw. One. Classification. Klasifikasyon kay Tagalog man Katoliko. Teolohiya. Ang teolohiyang Katoliko. Politiko is episkopal. Pamumuno Santa Sede. Okay. Pinuno, kinsay pinuno? Si Papa Leo XIV, ang presidente karon. Isa paminsa. Nagtatag Heso Kristo ayon sa tradisyon. Tanawa ra. Nagtatag Heso Kristo. Lugar ng pagtatag unang siglo sa Jerusalem. Ikaduha, Imperyong Romano. Dito na naabot ang sa Panginoon sa marukoy kayo kinsay nagtatag si Heso Kristo. Di na maedit nimo ha. Ang nagtatag si Heso Kristo ayon sa tradisyon. Asa nga lugar unang siglo sa Jerusalem. Nya pag-abot dito sa Roman Imperyo, naabot pa na dito. Yes, kay ingon si San Pablo nga moadto siya sa Roma. Disaksi siya sa Roma. That is why naatay simbahan nga kanang gitawag natong Basilika ni San Pedro sa Roma. Kaya di namatay. Paminaw sa. Di lagi maminaw ba? Last. Ayaw sa. Utala ko. Dawaton nimo Roman Imperyo ni mo gikan Dili. Nga naman, wala nag-ingon di gikan ni Roman Imperyo. Lugar sa pagtukod. Una, Jerusalem. San Mateo 16-18. Kanang Imperyong Romano dito na sa Roma, Italy nga ang namuno ana sa una emperor. Kay kami na sa ayaw sa abot ni Constantine kay dili biya si Constantine lang ang imperyo anang Roma ha. Taka ra man kadiya nung sa di ka. Nganong giingon man diya nga nganong tanawa ha. Ang wa nimo basaha ang nagtatag. Kinsay nagtatag? Heso Kristo. Paminaw sa kinsay gatukod? Paminaw sa kinsay nagtukod base sa imong Wikipedia? Heso Kristo. Asa gitukod? Paminaw sa. Wala lagi. Lubat ako. Lobat na ba? Ang pag-ibig mo nakalod pa ba? Ako sa isip mo may signal pa ba? Ako sa puso mo, hilo kadasig na para baka? Ipalong nas ka na.